Nana sila oh. Nabaka ni kuha. Hi guys! Sana dong. Hi guys! Donggo na gid sila. Nabaka. Goy, bugat man pud oh. Awards bay. Di butang. Sadaw. Ay dagan jo. Ay naagi dai tala dai mo kanto dai. Danggit na. Baugas. La. Uy ubay gid sila ko ano. Sus, kami pa. So wina napatay. Ay, kubutan oh, kubutan. Oh, kubutan. Ay kilala di mo guys? Goy. Ala, sige tala dai wina. Ito dito lang. Kubutan. Kubutan lagi. Biya, tagidig. Biya, tagidig. Ih. Oy, mga amigo. Sa mga palit are. Barato ra na eh. 20 kilo. Ha? Pra, bahina pra. Tulong ka bahin. Oh, bahina lang isda. Isda, bahina. Ako mo. Dala na ba? Wala na sila. Lahi ka? Pangat mo ka? Lami kay ni kilawon. Yawas niyo. Kilawon nila. Yung Hello guys. Walang sampo to. Lakiyod kayo. Ngay bisita na to. Boy. Mandi. taron na Pilipinohon. Kilaw na pre. Baram na. Labi na, pre. Unon. Wala ba kilang ni pre? Taron na kilo kayo. Mas lamit. Bibiri dai. Tatay ari. Kapusan mo palo. Napili? Lami kayo. Ha? Ano ba? Binala? Lami kayo. Te, ako te. Masuk ko pa kayong gahe. Hi guys. Alin te? Alin ba? Alin kilaw kilaw. Hindi mo na. Ingon mo yung to. Napuro mo na ginagawa ko. Shout out ni Jubik, tas Amindoy, Pipanya. Ha? Lami kayo. Lami kayo. Lami kayo. Doy. Ihatag di atin niya. Ay, ko puno siya. Na, ihatag din niya kay. Dili puno siya. Pili eh. Ikaw may magkapalit. Di, sintaan mo ba 100 yung mga punoy, 2 ka litro. Nasa na umagya pa na. May balik ko. Uy, balik magkakit na umi mo, balik ko kare. Dahil makadungo ka na bitaw nga wala na anad, dahil kung mga bauta mo. Na mo gi baba dire. Kuha mo isa. Sabon. Kapon, balik ka na lang. Sana doon nakabalo na. Mga tulog no kusong makaon ron. Dili ba? Sipungangan ni mga asawa? Dai. Bayad din drama ba mga bintiyan. Ingon ang laki. Pariya mo muna kung gigod pa. Ato ning kuano ni imo anang Lunes ba ingon ogoy Merkules ko pero ogoy kay anak ng bayan ko. Ako nang Sunday. Domingo ko na ya. Dalanit lang ito. Nagipagkapoy ba niya?
Bangka ba ang mga Marines? Pwede lambag ang gawas-gawas ang sito. Sige na. Wala ko di ako naman. Wala na galing. Wala matanawas na lahat. Pagtig naman. Ano ano yun? Hindi man ako ano eh. Napay dukot guys, tambal og pas mo. Di makaya.